Oh, Hi guys, mayong hapon. Maglaag sa daw mi guys. Pait mig bahog. Nas madam o madam. Mita mig apam. Uban ka? Oo, ma'am. Tumig dagukan guys, pait mi ukuan bahog. Bahog daw sa manok. Lagi. Kung nabihin mo ng suling? Kay Dagukan nag-isip. Balik siya. niabot na pa sinyo di ay dagukan. Oo, nakatutok sa bug. At ito mga doon na ang buto. Ano eh? Vlog ko ma'am sa YouTube. Di akong YouTube no na pinag-subscribe do ka buok. Puti CB na. Hi guys! Mabot lagi naglibo maminutize jud ko Diha, para maaaka. Banita malai ka. puso man ang Oo. tanong gulayon. Sa mana lamin na kanang tadtaron ba manakop lang manakop lang tag piso. May puso guys sorry lang mi guys. Lisod ka narala na. Gani no. Saman happy to na sungkiton. Magumba gani kuno kay nana koy lobby dito kay nay lobby to gikan kanokso. Hey guys, sasa mo? Padaplin ma'am. Diri mi mo sa una la Marita. Gani. Sayang, gani no. Gani manang wala gibuti. Sapita. Gwapa ba ya? Gwapa oy walay buti. Nga mo kay gipamutos mga mo oy. Giputos amo, na tuwa kay Di kaabot? kaabot. Amo kay gipamutos man ni mama oy. Ala, to pas limara ba? Sayang ba? Ibalik ya. Bitaw. Wala po guwang Inyo ano? Dili ilan na sang aliboy. Aliboy dito? Oo. Wa man nakuha ani ko. Ay, kinay. Wala to na siguro mahinog na kutkuton. Ya. Isa na nagawa man na. Diba? Uy. Diba sila may taga-kuanda na? Bong, wa naman po. Wa naman yung isa, te. Bawa. Wala, putol naman siguro Mama siguro ng putol. Kani siguro Dugaran na nawaan isa. Dari na mi ma'am. Dari ka wala nga na lagi ng kasadahan lang ano. Minor ka pag pag motor pag nga ni minor ka. Mao gani anja ka kana ba yung porma kani mura pag ni tagilid nga nagiharugan ang nagamay. Mura gud dito sa babaw. Nga pag nga ni minor jud ka di ka mapakusot kay lupa jud ka. Buang kung tagabiin nyo ay di ilara man pong pantada ng yuta. Yabugan ta nila na. Hindi mo kuan. Mo siguro kuan sa ilang ng yuta, musubay raman siguro sila. Original lagi na diya kay mura magatagili dapat ilang dagdagan nabunuhan. Asa man sila mga kuan yuta. Deliver man gud na sila. Libre ang nagbato, yung panggrabang ang mo'y gihaluan. Bitaw ang noon.
Yeah guys, kay baktas mami, miss magamit tig motor, pang dali kami makaabot. Gusto jud siya magbaktas, kay yung beauty Kaya po makita. motor guys, kay naputo ang kambot, so mura na hinon pog barko. Murag supercut. Water jet. Brum, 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 brum. Hala, naputo di ang kahoy na. Asa ba? Kana na. Asa nga, ayo, Kana na. hiputol kay, ano ba yung bagyo no? Kabawa, mga mata sa kahoy na. Hmm, Lami ra ba na isugnod sa bagang. imuha na, kasukan kang, aning dulo. Jaka ni ula to taagis basa. Sige, sige, sige. Uy, utin, ay, manang. Edit tapos putlon lang to mag-cut ko o mag-edit. Putlon lang to. Diya isumpay putong adto. Oo, yan naman ko mag-upload ko sa YouTube. Putlon ako tong na mga taas-taas. Kani taas man ni ano ni putlon. Sumpay na po tong nalatas tindahan. Pagiramen mi ma'am. Saan lagi nga na pagbuhat ba dili ko ka mauyot. Kay doon lang mi sa mong destination ni mo palit og bahog. Tagko na kay mga Jermili na sa una kay gagmay pa yung taon ninyo. Diri man to agianan sa una ko kanang dito mi mo mi Pero mura na diretso na nga to tay-tayot. dito diri ja. Kana gani. Mga mi kuan santol. Yan naman na si Prosiso dito mag-atang. Magpunuan lagi santol ni mga kamatay. Tae? Ay hidhiran man. Pwede makasaka. So ano lagi sa una lagi. Ti sambag la. Sambag dito la. Kuan ba ila anhing kuan. Tubas mo to. Lamando. Laning Lamando ba? lamando lagi po. Diyan na po to ila. Laning ipi. Oh na. Tawanan kayo kay. Managan good me. Pag nas proseso dito. Ito nas proseso managan ta. Ayo, mayong udto, mayong hapon. Kawata ra di. Palit mi karton, char. Dani man. Saman. Ilang nara ko diri agay. Video mga ka. Naso diri piki ni. Aw, ano dai mi na? Aw sa As madam o. Sibate. King nakawata rin mi gato kasi mamo to sido. Pagani ko Ah. nakapunit ha. Agay. Buko na dito. Ano ba kang gipalit? Bahog magas manok. Manok pa ka. Manok. Tigra 3,000. Ay wala sila. Ikaw pa na, edin ka na na. Agro. Kaya palit niya guys. Oh. Pinmi cupids. Mga pangbaboy. Pangbaboy manang. Di hoy, manok magana. Grabe naman kasi. Mura man gug pangbaboy. Yung pagtuon ng tindera. Wa Ito. kay bawo na. Dili sila tukan ana. Kay lumpon. Dako na. Kay lumpon kay lalaki. Di ko kaapas tong upat ka sipi. Oh, tirahan na to. Ron dali na. Problema man ka. Ay sa kan gusto ko dumugan. Lumugo na to. Baligja. Nundo po. Ay, hapit na oy. Ya, Pasko pa gani mo una. Ano tani? Nabalo. Oh. Oh, Ah. Oh, balikon nga ina mo ron. Naaman. Lagi kay basig maunahan ko. Kay nanabaya ko basig. Lagi. Ako mangi tan-aw ganina nagmotor ko. Oh, balik ra ko. Bari sa mi. Okay. Okay. Na-disalign yun akong gusok ay. ato na subagan. Kana matitugan. Magbikas-baktas na siya dito. Diyan ay sagi ito. Tubaan na ito. Kamakaon. Ay, tubay na po. No? Kuha ko siya ka.
Ani subay na po. Magito yung, gani, makauna daw. Lagi, kita mo ko. Kana may tigbantay po, di unang libak. Yung mga hanay lagi mo diya. Ano ko yung giinyo. Saging gani mo. Mo ba na sa titugan na tuba na dong Lorenza. Stop rin. Ay, di makatas pasakan. Ato ba si Jack? Bato nyo na ato na pika? Aw. Kabayad siya. Saging ba dagan pa mo? Minog naman gani ang lubot man lang. Bugtok na. Mamatay mo din wala din panguha. Bugtok. Ato tag jubilin ba? Ang tag jubilin. Agyan mo bitang rin. Bagsakan pa na. Namusta naman tanong ko saan ang siya? Saan na paralyzed siya? Mana si pakyot, kunya buwa kay uyab. At adya ko ibistira na yung vlog. Ay ko baka tawa baby kay na-disalign ba ya akong gosok. Sakit ba ya na ako bering haplasan. Agi mi diri guys kay shortcut ni. Pastos. Una na. Hop na good na. Uy, tayo na iro man lang. Ayo, ma'am. Ayo. Ayo, ma'am. Tikos pahinga baya to yung dag sundang no. Ayaw ko, magirami koy. Magirang ni. Pwede mi pagio nimo? Maluoy, nagdali baya mi. Nakoy. Agi raman mi. Ibigay si Jaba. Agi raman mi ba? Sige na, maluoy. Pagian na mi. Ma'am, pagia sa mi, ma'am. Agi raman mi ko. Kasi pangani mo. Laila sa tabi. Ayog lakaw man lang. Ayog lakaw ba kay musunod. Ayaw. Ay, di rami agi ha. Ay, di rami. Ay, mangaway. Ay, Diyos ko. Di rami agi mo. Katawa ng kagwang. Isa na. Wala sa... Mami, dali sa ma. Alam na ka agi. Wala mo klase? Si Jaman gitagbo. Unay, di na mamaak. Lagay ra. Bilat man ni amo ah. Si mamaak ba? Kasi pangani mo iro kay agi mi. O Diyos ko marinahan. Hindi na mamaak na eh. Waiti di ay mo pangan. Milaila na ta waiti. O Diyos ko marinahan tabang mga langit. Ganahan. Taga dani man. Mura pud na sila maghumba uy. Humba mo? Kami maghumba man mi. Ja. Dahumba man. Wala na yung mga lupi dyan. Wa pa may mo tad-tad o baboy. Ano na man na dan na hinog na na. Tagak na na. Kuha ng dundan Chris. Karaan ba yan ang nangka no? Diha mas kanang nai. So kay nagbunga karon na south na no. Ami dura lubi po. Lagi pamutos ganing mama nga ngamu ano. Pero na yung kabantadan ni nga linginan. Lingin mo. Karaan namang guna siya no. Murag nangagagmay na ba? Chris, wa mo ka mag-focus dana para sa Enero. Santo Niño ba din? Na kay baboy din. Hindi mo anay na. Wa na oy. Ano mo tera? Ya asa man na niyo. Manok. Diri may agi sa basakan guys. Dako nang ganitong manok. Nagyatag ni Chris na nang ngupa na sa ang badji. Makaliwat na gajud to. Ano sa ang kaniulo? Tung si mana na pudron Lunis. Asan ka Davao? Davao raw eh. Dito palit Manila kay di ta kauli, layo.
Basta, Pag mo makita sa Maribel. layo ang Manila, eh. Hmm? Pag mo makita sa Maribel. Wala. Ibuyag lagi ka. Bahala ba sila. Ibuyag ka lang. May namayat ang gali ko na. Pao nga dool magdapit. Ana, galisod na kung anahan ang bubuan ka kayo ng laba pa ko. Nagulan man to gabi eh. Nawala na di Hmm. mga ano man isdan ara mang uga ha. Wala og na tubig. O di pa humol na tibok sa katuig sa dapit. Igang. Okay, sundulin to. Among yamurat kat ng among agani. Asa man siya? Binrobyo. Tulog siya? Tulog. Murag banda style na. Isang buwak na. Kawatan mo na yung mga osang nangin. Hindi ko patawin. Nang-disalain mo na ako. Disalain mo na ako po. Kanya rin mo halubi-lubi man ng... Oh. Ay, tiger man na, no? Bane. Pindot siya, oh. Guys, nagwapa ka dyan ang guys. Oh, guys, oh. Diri ko sa kungkuan, guys. Naglaag ni diri, guys, oh. Abulak rin daghan kayo, guys. Oh, nindot kayo, guys, oh. Kung siya, violet ni pagkayilo. Ay! Wa masyot. Wa masyot. Hmm? Wa masyot. Nasyot? Kana. Mm. Wa. Limbarok. Nasyot, man good na. Kana. Uy, ibabaw pa. Nasyot, man good na man nang. Tiaw, dari, apil. Ni tiaw. Hayag kayong tiaw. Nag-oil. Virgin coconut oil. Coconut oil, rawa, dili to virgin. Kaya ang coconut oil, di na virgin po doon alutoon. Manang ko makatawa, sakit pa akong gusok. Coconut oil, and kanang na ay sabto sa. Ang ba yung mga istorya, ang kalipat. Mau man. Mag-istorya yan ang diretso litok. Pikasin, virgin na po, coconut oil, dahon sa sili. Itak-ang ko siya mga 5 minutes. Dahigopon. Daghan din mo siya. Dili, pag mga lugar sa itong natin mga atray. Ay, pahid lang. Ang plano, kita magkukugloy agol. Namaw na. Nanggawas na yung unod. Nakita ko gloy alain po to, itong loy a. Loy a. Luy akatong dilaw. Di ka na. Loy a og tangad og kamugay. Aling loy a. Halilimon. Nindat na po na. Kasla. Punuan sila kasla. Kuskuson. Lana lagi. Di ka to kanang ahong nakitaan para notos dya para sa arthritis katong sili o pikasin o katong na. Alright guys, so mao na mong mga basakan dira guys. Mao na mong basakan dira o diba? Mao yung basakan dira. Tingtanom naman sad. Oh, di ba? Nagdaro, nagtritol, oh. Naghimo nagtaguran, nanitaguran sulod. Ano siya guys, basakan diri guys, kabungaan guys. Ba? Wala mag-take si Bitson. Ha? Dagan at isag lang kami. Ay bunga ng lubi oh. Sa kakao. Sakit man itong gusok. Digo, wala ka digo makasaka, wala masog. Magibara pa. Ay, sorry ma'am. Punawa ka na aron. Isog na nga. Ha? Isog na nga, buna.
Bitaw, injury raman tanaw eh. Sa kaya para ma-injury ra. Ikabaw nila guys, oh. Layo pa uli ka rin. Ano? Kaya mo daw siya payag-payag. Kana na, hindi na. Agdar di siya mo tanaw basta kanang galagari siya ba. Ina din nga ang trabaho sa lalaki kaya na gawin sa babae. Diba? Sulti naman kalisod pa rewind. Kumaw na to imong ha. Tik kabaw manang. Ay, bilit naman tayo. Da kabalos ko no. Ha? Where yo? Oh, man na. Asam tagi. Oh, tiyan, tara, basig bunalan tana, tara na. Gay tagi. Diri tagi manang. Wala ihas diri. Ay, nagsugok. Nagsugok-sugok ni diri. Wala ko sila baboy risad, guys. Oh, mingaw na. Kasagingan na lagi na dira ay. Ang basak bagi mo ng sagingan. Ha? Sandilin. Kani? Kani, iha na ka mamasandilin na. Basak na nila lulo. Sige, tanong man ng saging siya pod. Sinugugod ka tong buhi pas papa. Diri mi guys, uga sugok-sugok mi. Una man ang bi. Ha? Una. Kumain ka. Diri mi misa. Ay, ipaputo dito dito. Diba pa kuno nga Diri mi sa una guys, oh mga ligo mi aning guys. bagang Diri mi mga ligo sa una, mga bata pa mi. Diri mi guys, diri mi agi sa mga ligo sa una. Oni siya dab irrigation. irrigation association. Oni siya guys. Muna mga basak dira. Dami sa una magnuroy mig syako empanada. Diha. Latay mi diri oh. Payong guys init. Diri tagi. Bingka empanada. Anak mi diri sa una guys. Naman imangga diri sa una dako kayo. Nawa naman. Tano tumangga diri sa una ay. Kana lang may nagpabilin oh. Kana nagpabilin. Mangga. Diba na matikulo diha nawa lagi ay. Pero hindi na ngawa diri no. Ang abilin na buang na lang. Unay talisay manang oh. Mga ta. Yang ahing anani. Kani ba? Kanang nakalimot ko. Ahingan ana. Kanang Kayam. kayam. Makay, daghan to sa una di kaya mo kanang wala pay balay dira no. Kanang diha ka lusin mo kayaman ng Dari ba? Ha? Diri sa una daghan man diri sa una tunaan man na sa una. Sabi mo sa una. Santol. Namto santol dira. Naman. Muna giri guys, basak guys oh. Muna siya diha. Asa mataagi? Ana. Una, may sinibitin man na simbako. Palayo simbako. Pangadji isa. Balo ba ka mga ji? Ilan ba ako ning payong ha? Ayaw. Ay sakit ya akong gosok man nga dis alay. Nagsugok-sugok. Pwede ka mo to o dili din namin. Pahawa. May kasagaran may diri no kadaghan ba ya. O Diyos ni mahawa in tawon kay sagbutan ba ni diri ah. Ngano sagbutan di sa una nga dili man ingani. Alam kay minus man sila kanang magkuan sila ng irrigation. Wala din nagkuan nagpaagas, wala din naglimpyo.
Hindi. Mao pa ba ning sauna ning kuan? Mabulo. Ha? Mabulo mo pa ba na sauna? Bag-unan na. Naman ti dako karoy. Okay. Kani oh. Kaya ang tubig niya pugsit. Ay, dili man po nawasa. Kani kay puso diri man nang. Guys, oh, hapit na mi mo apot, guys. Muna gingon bitaw niya. Nga, tubig, oh. Ako na i-vlog na. Ang tubig taon dire, maluoy mo. Ako na baryo nun, grabe ng awas-awas. Oh, Sobra-sobra lagi. tungod sa kasubra na. Gaawas na. Kisa man ang natira. Imo si Dar. Okay. Ayo! Sabay snack! Oh, ate, bungol na din. Doubts ginamos. Bisa kita kung gusok man lang. Kita eh. Nadasok na. Oo nya. Kwa! Malitog bahog. Guys, oh. Manok. Kisa man ang nagka-share na Kuya, Kuan man ni, pangdan. Daghan lagi pandan ri ay. Pagdan din nga naman tas kabungaan. Ha? Pan kayo no? Pandan guys, oh, sagol kanon. Humot kaayo oh. Humot kaayo. Mutaw ka ng sa kanon. Sa biko. Biko tamanang. Naipilit ito sa gantax bay. Sumanon tug New Year daw. Sabay nang kanimong giingon. Mga pisot naman na uy. Guys, oh, diri mi sauna guys, mga bata pa mi sa unang panahon guys. Diri mi mga ligo kani irrigation, diri mi mga ligo amo maning dampaan. Harangan na mo nagbani sauna. Tangkong. Sige mo nga taman nang. Sige. Lagi ko naidak ko, mangkat-kat ko. Ano na may lubi dito? Oh. Muna guys, oh, diri sa una guys. Manang, wala manang. Manangkong mi sa una. Wala lubi manang. Tags-tags ta. Okay. Daot manang. Daot ba? Daot. Sakit akong kusok na lang. Di man, kino manang, eh. Di mo radyo kong ipahago ba? Okay. Uy. Ikaw ko'y pas-pas nakaambog. What ay po nagdipahago? Okay. Muna, itikling manang, dako. Pa. Tikling, oy. Diri mi sa una, guys. Paano ito tangko manang? Di na kubit manang. Diri mi sa una, guys. Mga mi tangko. Mga mi dagami. Diri mi sa una. Asap na. Asa ba? Yatis. Kani? Buang manang. Diri mi sauna guys. Di mamaak ha. Agi lang mi. Uy, Diyos ko marinahan tabang manang. Tura ka no. Shoo. Dito ka. Hoy. To. Ay. Na, bagay taron. Nang kapay nang ka man na. Tibak man. Baho sigaw nutot ka man nang. Katok-katok ang mga kuan. Diri sa una no. Mangga siya, galing sa mangga sa una no kay
Sayo kay may mamuwak aning manggaha. Karon mara magitipos. Ang doktor to, di sa kanya ko nanubo mangyatag. But ano eh. Diri mi sa una guys. Ya kaning manggaha kani sa unang mga panahon nubo pa ni dili ni sa ingani. Ya isprehan man ni siya ano ho aning jok no. Mamutos, mamuwak mi diri sa una, paunahnay mi. Ang jok no boy. Ah si ano, sing to niya. Ano ko na to? Oh, parintira pud namo. Sayo kay mi diri, ya, napa man diri sila. Kuan agay, napa man ni tawo sa una. Ah, sayo kay mi diri mamuwak. Alas 5 na diri dag plus light. Okay. Sayang nga ba ng wire? Uli na mi guys. Sige panggabas ano. Pwede ba cerita mga idila? No? Manang init o buka na pod. Yan guys, oh. Tungas na mi. Oh. Diri mi oh. Tungas na mi. Way painit dira, way puto. Sumana we. Butong mo. Mangitag laki. Tuwa manok. Bahog. Mana munga na imong kalamansi? O na munga na imong rabutan? Pero daghan na kay nagbunga no. Daghan na kay nagbunga. Ito na po to di tambis. Ilaman na. Ilagan ni sa bade ko. Nakot ang tugtaran kami yung ako. Naabot ko yung tudlo ra kog na bunga na lang tambis. Buwak. Buwak tanong. Pa. Nami guys oy. Nita oy. Gani. Nya Init. bitaw no. Ah, tos udyong ron. Oh, lagay na isilay kuan guys. Oh, blackberry. May hinog. Bunga pa man oh. Oh, bunga. Oh, May hinog. samot mingaw Canada na ubos ka. Bitaw. May hinog. Dala matugikan to ija ka kuan, Sophia. Kuya pud eh. Taas po tag lakwan na no. Ni guys, oh, eskulahan ni siya guys. Eskulahan. Tungas naman mi. Ni siya guys. Sama po. Gabukad-bukad na mong ilong magtinungas. Ay lang tanawa ng ilong. Kami lang tanawa. Ay lang tanawa ng ilong kay gabukad-bukad niya mong ilong. Kaya so, kapayas guys. Oh, buongon oh. Dato bidirig mga prutas guys. Yung mga buongon oh. Buongon oh. Wow. Oh, buongon, di ba? Yeah guys, maroto guys. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye.